Mga pag-ampo o yam-yam kini alang sa mga nagpakaaron ingnon nga buotan. O maluloyon yamot nga kapalaran, dili nako batasan ang magpabuot-buotan para lang magustuhan ang atong tubag. Sakto, I show my real self and personality. Naara nila kung ila kung madawat sa akong batasan ang atong tubag. Sakto. Kaya ang tinuod, dili kaganahan nako, samot nako nga dili ganahan nimo. Wa koy labot. Ang atong tubag, sakto. Ngilad og batasan. Tseh.